Pagtatampo karon atong hatagan pagtagad no. Ay pinada kinis usa ka lalaki nga nagpatago lang sa nga ni Kusmi. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Mga kalang atong sender si Kusmi. Ang kinaiyas tao lisod gyud matago. Mugawas gyud ang tinuod mo batasan nila binakon sa tan-aw nimo. Di na mapuslan. Ingon ini ang akong gibati sa akong ugangan nga maoy nakaproblema nako. Kusmi, wala kay trabaho ro, nagkanta-kanta ka man lang diha. Di abro nako ba? Mao ba? Ayabi man ako. Wa na kay trabaho, kay naaraman ko ka dirisbay. Nagkanta-kanta ka man ko. Nakigilis mo gud ako akong kauban siyang day off ron ma. Karon pa man sa untang Sabado ba ang akong day off taon. Nya mihangyo man taon siya. Nga siya lang tayo mo day off og Sabado. Nya karon man niyang day off, may duty siya. May duty lang siya karon. Di ay pa. Asa maskura. So nangumpra para panihapon na to ma. Nangumpra man ko ron. Madubli na hinuon. Sige lang. Kauno ra magyapon na nato. Para ugma na lang ang iyang gikumpra. Kinilang sang akong gikumpra mo atong lutuon sa panihapon. Kayo sabi na nagipamalit mo ma? Ay nagpalit ko sa kakilong baboy. Sugbaon talang ni. Sige ma, ako lang sugba na ma. Ay ayaw ako ra. Sige padayon lang diha. Ako ra'y bahalaan eh. Ingon ini kabuutan ang akong ugangan. Wa gyud may problema. Pero wa na ko damha nga nandira nga bug kompanya ang akong gitrabahoan. Wa gyud taon mi pabaw ni bisag usa ka dako kay lagi lugi. Unsa dong wala kay trabaho? Oray na sarang kompanya akong gitrabahoan. Ug ang kapaitaon kay wa pabaw ni usa ka dako. Unya Ginoo ko unsa man nato ini rundong? Ay, Asa man tagkanon ani? sige lang, ngita lang ta. Di matapos ang Diyos ginawa ni. Dinhi, nausab ang batasan sa kong gangan, kay wa nalagi ko'y trabaho. Dinhi, may gawas gid ang tinuod niyang batasan. Oy, naunsa naman taon mo kura, oy. Pangita na mo trabaho, oy. Papangitaan ang bana ni mo trabaho. Ako naman ay magsigit palamoy ninyo. Hibaw mong gamay rakay ning akong pensyon nga dawatunon kang papa nimo. Ay, si Mama, mangita na mo ko nagtrabaho si Kusmikoy. Sabi sila nga lalis, wala sila niya ako may trabaho. Saan galing pa kay gisira ilang kumpanya? Ang saan man na, gituyo pag ay na, Ma. Ay, wala na tuyo, Pero dili sad ingnon ana nga magyaka na lang mo diha. Nga maghuwat na lang mong laugan. Uy, Papangita ang trabaho na, oy. Sige lang higda diha. Kanang iyang gihigda, iya pa nang gipangita ang trabaho. Ay, ulagi, Ma. Ako lagi lagi. Ay, ilang ka problema, ana. Kagkahangtaw yun. naunsa man yung tiguang nga, oy. Di man ko mo sabot. Bida, ibaw na siya nga. Wata kitang trabaho. Bida, gyud. Do, gito na din yung mga kaldero. Gipusan sa kong gangang batig-batasan. Grabe, hasta kaldero. Taguan na. Naunsa man taon tiguang nga, oy. Imbis mo sabi ang batasan kay tiguang ni siya. Ni Samuel tinul ka bating-batasan. Wa ko magdaho mga mao ba dahil ni tinuod nga batasan sa kong ugangan. Sa panahon nga naa pa ko'y trabaho, ako gastos na ng bahay, oy. Siya may lang makapalit siya sudan ko sa Sibana. Pero ako gyutanan. Kaya lagi mo ako'y trabaho, milutaw ang batik niya batasan. Mao ba, pre? Lagi. Ilara, gulgay, batasan, ano yung maugangan. Wala na dahil na sa mapa kay trabaho. Kay maayo man kayo, karon nga wala na kay trabaho. Pwerte ng batia. Mao lagi pre, paita ko gagana eh. Pre, ako panibo ba, pre, Cosby ba? Kanang paglain mo, pre. Total ninyo naman mo. Maayo lagi ng mga plano ni mo. Pero lisod mo sa kayo, ako'y trabaho rin niya. Maglain mi, at sa may balhin. Siyempre, mag-abang niya mi. Unya, asam kong ibayad taon sa bangan taon ng pag-uwi trabaho. Di ngita bang trabaho, pre? Sa iyong rin pagsultihan na pre, ngitag trabaho. Pero pang tao, imong una-unaon nga, lockdown mo tungod aning mga korona-korona taon. Lisod kay pagitas trabaho eh. Okay, pre, tinod man na, pre. Kung gani, no, perbida, hinahina yung nag-drive book tricycle eh. Bayan lang kayo, sa watay ka ng kitaon yun sa ato ba? Paita. Pre, at tuloy na mo sa imong mama o papa. Lisod kay pre, oy, wala naman ko ginikanan. Patay naman taon ako mga ginikanan. Ako maling suon na bilin taon duwak buok niya. Pulos taon na minyo. Niya pulos, magisag lisod ilang panginabuhi taon. Di sura to na ni mo problema, pre, oy. Pre.
ang bayo na pero ayo-ayo halaw sa nang imugangan, pre. Ululuhi ba? Para mayo ang buhat na niya nimo. Og dili ka lisod-lisuro na. Oh. Lisod pre, oy. Maro kay tanan. Ha? Nganong, Ngano nakasulti ko taong na, pre? nganong kisulti ko ana? Inusan kasi maugangan? Sobra mo pre. Ultimo kaldero tiguan. Grabe na san. Grabe. Lagi. Kanya, ang sudan, pre. Taguan ganing kanon nga nabahaw na. Ang sudan pa kay di. Di maayo, pre. Di mayo. Hindi bloke, pre. Dili di mayo, di bloke. Onya, unsa lagi ang mayo na kong buhaton nga naaman sa ko nalanganin man ko ani. Nay. Nga kung tambag ni mo, pre mo, ni. Unsa man na pre? Panid inang imong ugangan. Panid siya kung asan niya ibutang o tagui ang kaldero nga gasudlas kanon. Onya, Kung may bauan mo kung asan niya ibutang ang kaldero. Kawata! ha? Ay! Lagi! Pre, mongoy nung sa ayo, pre. Imong natulas pa ni Cosby og mga butang nga dili maayo. Ay, nung sa pag... Wa gabae. Hey, nung sa... Panit ilang. Nya, kung asa niya gibutang dito. Nya, ato lang kauna ang kanon sudan. Nya, uli lang kaldero. Parehas sa bitaw na! Sige lang pre. Kung pugong pamangkus kong kagalingon. Unya, di nakakapugong. Aw, og di na ko kaantos. Aw, mamutos. Dito lang yung kong pahungaw sa akong gibating kay ubo sa akong ugangan ngadto sa akong mga kumpare taon. Hangtod nga nahubog ko sa ilang pagpainom nako. Pag uli nako. Oh, tiyak ka balili. Na. Nanang bana ni mong way ayo ay. Hubog nga mi uli. Kani ang ginom-inom, iya pa nang gipangitag trabahos kang susambot lang ng bana ni mo way buot. Bugo agad tawhana. Pero! Uy, Ako kailan mo buko. Huwag kakibaw nga kung katiwang ng eskwela, bugado ito kakarot, ha? hindi ay! Abogado. Abogago noon. Gibuguha juga na. Kaya ka, Bright ka! Magisuli kang suklig palito, guys. Okay, dito doon. Nain ni palito, guys, yung kwarta, 50. Ni palito, guys, na buok. Pero, ang nabili taon, 8 na lang. Nya, tag 3 pesos ang ice. Wa magaling ang suklin, kita pa magaling ang calculator. Wa pa kung kansi ka. Kay imong isukli, 42. Pila di yan sutianan, Kusme? O, kuan, kining limot ko. Ilam di ay. Pasang ilaglimot. Bugo yun. Ay, lagi ko nga ligbogo taon. Hindi ko bogo. Sobra na ka. Grabe na ka manulti na ko. Oh, ayaw lang kong Imo lang ko isultuhon perme. Oh, lagi ayaw pag singag-singag na ako. Kanya ka sa akong panimay. Oh, imo ba daw ni palibay? Nangangkol ko, ha? Nangangkol ko! Ilom na mo! Nagdati no bagay yun may sa kong ugangan at tong igayon na. Main lang gani kay diha ako asawa og maoy nakaputol sa among lalis. Unsa mo sa ka? Uy, masukol magkagugangan. Kanay mo inahan sulti eh. Nga masukol siya umagad. Sapa diha, uy. Hapawag ka da. Ipawag na siya tiguwang na nas nanay. Kani, dako kay kurispito na mo inahan. Kaya ako sa tao ng inahan. Pero nigawas naman tinuod ni batasan eh. Ginitan mo ko. Sa may sa tao na ko niya. Usa man. Saya ko atraso niya, be. Dili, uy. Ang gusto ni mama nga mangit. Kaya naglisod ba yata ang iyang pensyon gamay? Ay, kibaho lagi ko nang ita taon kong trabaho. Nagtuo siyang lisensayong pangitang trabaho ron. Wala yung kurso na uman. Mo nga, lisod kayo. May naman sayod siya na. Lagi ko, uy. Nahibaw ko, ana. Pero ang ako ba, dili mo pinasingit ay usak-usa. Kay mo na hinungdan nga magkaaway mo. Sulti ana day. Imo gindahan mo sulti bahin anak taon. Kibaho na yung gilad kay batasan. Abi kayo, wala mo ko'y trabaho. Pero sa una, sila po ko'y trabaho. Kada atubang na ko sa imong inahan, sige lang nagisi. Hapit humuwali si mo na nagingisi taon. Pero karon nga wala ko'y trabaho, si mo na ay murag sibod sa isang mulmul. Nasad ay, ikaw ba makalagot sa kay kag sinultihan ko Ang kalagot sa ring imong inahan, God. Migawas ang tinuod ng bating batasan. Mabalitag po yan, oy. Unya, nakaikaabang. Nakaikadaon sa atong abangan, ha? Kapoy ni mo, Kusme. Oh, bungot sa itoy. May grabe kay among away sa kong ugangan kay iyar man taon kong palayason. Hoy, lalaking way buot. Dagdako lang itlog. Bida, sos. Ma, ikaw sa baba, ay nalagunan. Wano ko makauyo na ng bana ni Mukura. Ha, palayasa na. Ay na nagpapuya din ni sa akong panimay.
Unya, asa man ni puyo, ma? Dinhi ka na ako. Kanarang bana ni mo ngay buot. Nagdako lang itlog, ngoy palayasa. Sobra na ka, bigara na ka, ha? Sa Marcel? migara, unsay migara. Ngano pagkapinan, bigyan na ni mo dakong itlog, unsa kita ka? Wa! Pero nganong masuko masag ka? Tungod kay tinuod tingali. Urbida. Kusmi, Sus. Sa bari ay! Papahuwaan ang bana ni Mukura, ha? Papahuwaan na din eh. Alin ako. Surrender ko batasan sa mga inahan. Kana, mawawa ta ka ni. kasi mamahawa. Uy, naunsa ka man. Asa mo tapay? Bisa na sa mga itatagbay. Uy, Kusmi, ako nang inahan. Siya rang usa. Busa dili mo mong biyaan ako akong inahan nga mag-inusaran na lang. Hindi mo yung kasinabot na yung mga inahan taon. Di gino makasinabot kay di man ka mo sabot. Sabot lagi taon, siya mo hindi mo sabot. Basta, di ko mo biya din he. Kung asa ko, kinahanglan tuwa sa akong inahan. Kay siya na lang usa. Kisa may motiman anak niya. Huwag na siya laing anak. Ako raman. Ay, hato na rin ito sa over the agent. Ngiga ni mo sa. Kani ato sa buhi pag imong inahan, ako'y nagatiman ato. Unya karon nga ako nag-inahan ang nagkinahanglan sa akong pag-atiman. Di na ko atiman nun. Pagpuyo di ako smi, uy. Yakin sa may palabayon ni mo. Ako nga imong bana o siya. Ay kung papili kay tingalig magmahay ka. Sultian ta ka. Ako makakita pa kog laing bana. Pero di na ko makakita pag laing inahan. Usaray akong inahan. Ni ako, dili ka gustong magmahay. Oh, di. Oh, di. Oh, di ka ayaw. Mugusay ko. Pagkakidort. Mao na niya akong problema. Di na ako madahang akong asawa kay di man niya pwede biyaan niyang inahan. Kay mao man taong usa. Nya di man sad may magkasinabot. Usa man na mo ini. Usa ba kong bahaton? Tabagi ko ninyo be. Usa man kung kamoy pasultihon, Kusmi.